Tag. Pila naman katuig na nga wala ni palubngi ang Chinese cemetery sa Lodo. Taod-taod na sir. Siguro mga 2006 pa man siguro to or 2011 ana. Ngano wala na ni palubngi diri? Actually sir kanang murag ila gini ko anon kanang ayuhon siguro ni nila himon gyapon nila park. Lapok hibaw ko unsay plano ani nila dinhi. Kasagaran sa panglubong diri puros mga inchik. Mm. Mga inchik na nagpuyo sa Cebu City. Dili kanang lain-lain mo siya kanang naay mga insect nga gikan sa China dili na namumuyo sa animuyo sa Cebu ba. Mga inchik ka China nga diri nagpuyo sa Cebu City. Caretaker ka diri nay? Ako caretaker diri ako kanang actually sir akong bana diri mo in charge sa una niya. So kanya nadakpan siya ako ng anak si Ryan Helrabacal. Dugay na ka diri nagkuan, nag caretaker. 2006 pa. Imong bana kaniadto sa tuiga. Mo sa Japon. Isa tagi-ani diri nay? Ludo. Inchik na siya? Loem, Ludo and Loem. Okay, ano. Dugay ni nga mentiryo diri. Usa tuiga diri ka sugod. Mga 1860 kung siguro ni diri sir na amra diri sa Pikas wala pa ka. 1860 pa yan mentiryo diri. Ana. Wala ko kay kog kitag mga tao nga ni diri para mo bisita sa mga patay. No kayo sir na ano sila sa Queen City. Kasagaran diri sir ilahan na magipangbalhin good. Nalagi mga balay-balay diri no? Nanas babaw na. Akana diha kanang kuan na siya. Mga private na siya din ha. Nya dinhi sa kuan. Ang kasagaran muyo dinhi is mga caretaker. Caretaker. Pila mo ka mo caretaker diri? Daghan kayo sir. Tapos sweldo ni kon. Na sila kanang mga kuan la kanang mga mitso na sila mga sweldo pero ako diri sa Lodo kami may naami sweldo sa ila. So gipahonong na wala nang gipalubngan tungod kay doon na siguro lain purpose sa tag-iyapod. No na. Sige, salamat ha. Okay sir, God bless.